Tinibayana ni dugay mo reply. Mura ba gwapa? Agay! Bayana eh. Shoo! Tanong ng saging dito! Shoo! Ay kung sige-sige mong mata, itanong ng saging to! Shoo! Usagod. Ay kung sige-sige kay tanong ng saging to! Sige ra kag cellphone, wala ka na imong trabaho! Singgit-singgit, dili ko bungol ah. Kari, tanong ng saging dito! Agay! Pag dali! Mupay manugo, mupay mangisog. Tanong ng saging to! Sige ra kag yaw-yaw! Sige ra kag cellphone, wala ka na imong trabaho! Tanong na ito! Mupay bahala ni. Pag dali! Tanong nga, pagtanong nga! Sus. Papa eh, mupay manugo, mupay mangisog. Wa na mo kabaluasan ni itanong. Surig panugo. Ay basig diri dapit ni itanong ay. Asam ni dapit itanong man. Lubi. Biga. Ah, diri pinibutang ay. Grabe makasugo ni. Mahana ni. Murag nakasweldo ba? Pagkaswertiha ko nimo sa ginga ka. Kakabing sa ginga ni. Mana? Pila ra gyud tanom, mabuhay kaninang sagbot nga wala gitanom. Heh. Tay Sagol! Oh, unsa man? Asa mga gikan? To, tanom og saging. Ano sa mong dala? Ah, mangutana pa kabalog bara. Samok-samok. Suga man! Saging! Lah! Hindi pa ganyan kita nun! Nah! Matagin siyang papa ron! Wala ko ng papa oy! Kadugayan maning bataan tano eh. Pa! Oh! May tinana ka! Nakay ba kong gitaram sa... Dapit sa lubi? Na saging? Doon sa may biga! May biga! Saging! Oh! Wala mo kong katanong saging! Na! Naku nakitan gay na! Ay, yate na ning ani! Na! Sa imong gaol katanong mong saging! Aha! Murag anak to ni Kuan eh! Jungkod! Ay, bantay rin ni Ron! Ha! Asa dagway niya gitanong ang saging dagway? Adi aragid lagi oh! Tar! Ang mayo ani, kaya nga nang gitanong ni diri nga ako nga maning yuta din he. Ipton tani. Oh, may na diha na imong saging. Kay nga nang gitanong na diri sa akong yuta. Ha? Kaayo ninyo no? Tan-awon ta, og mabuhi ba na imong saging og dili ba na kanon og kanding? Agay! Eh. Oh. Saan pre? Dali pagod. Sa'yo pa sa buntag pre. High blood na ka? Kuyog ta? Asa man pre? Nago ipakita nimo dito. Saan ko na pre? Ako sa nisiradan pre. Hala, sa'yo ha pa sa buntag pre. Nisog na ka. Ha? Blood. Saan man eh? Saging. Saging bitaw ni. Kanang kita naman rin sa kuyuta. Ay, wala man ko tanom anak pre. Wala ka katanong anong gitanong man dito sa kuyuta. Kisa may kasugo diya. Si Bosyo man diya akong gisugo ganiya patanom anak pre. Agay! Na, kapasagad sa kada patanom man ng imong saging niya na kuyuta. Eh wala man ko kasugo niya nga diya itanom. Mao po na ron. Na wala gitong magsugo lagi kang wala po'y klaro. Wa man ko kaingon niya pre nga ayaw sa dulunan itanom kay imuha na. Nga, unsa man ron? Anong imo man nag-ibot pre nga nakuha naman na diha? Ang mayo ana ilabay. Ilabay ni. Ayaw pre. Kay og imo gani na ilabay ang saging pre. Ako na pabayaran sa pag-ibot nimo pre. Mo na ni ron. Ako na na makabayaran ning trespassing man kadiri. Oh. Imuha na lang ng saging. Pre, balik na lang nagtanom diya. Imuha na lang na.
Mo paulit na lang ko. Aw, lagi. Ha, naraman di ay na. Daghan pa kang istorya. Aw, ayun noon. Kay, mahalon kay ni Sagi nga ako ni itanong magbalik.